Cebu Catholic Television Network. Maigsuni ata sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko din sa Cebu Catholic Television Network. Atong mga pasalamat sa atong labang makagahom ang Diyos nga naghatag ka nato kaygayunan nga makabutyag, makapasundayag ta o makatubag sa mga pakisusis mga tao may tungod sa kaluwasan, may tungod sa balaang kasulatan. Atong pasalamat sa atong Santo Papa Pope Francis nangu sa itong sibahan karon isip halili ni San Pedro Apostol. Niya to sang pasalamat sa itong Arsobispo sa Sugbo, iyang ekselensya o si Sir Fia Palma, nga daghan o nahimo sa Arsdiocese of Cebu. Nakapaturok o daghan mga parukya sa mga lagyo na sa dagkong parukya, mga barangays, o naka-assign sa siya mga pare nga mualagad sa parukya. Ministry of Priest Caring for Souls. Mayayasang natukod ang balay sa mga pare nga retirado na, mga bardado na tungod sa ilang mga sakit human sa daghang katuigan, paghalad sa kinabuhi, pagatiman sa makalag. At salamatan ang mga pare. Salamat sa kauban nga obispo, kabulig ni Arsbishop si Sir Fia Palma, sila si Bishop Antonio Reñola, Bishop Emilio Bataclan, Bishop Medifel Billones, Dodo Billones. O kini si Bishop Emilio Bataclan, retired na pero gyapon ma-tired sa pag-alagad, pag-wali, pag-sangyaw, o siya kanon ay mo tamud sa mga hangyo sa pag-hatag pakigpung may tungod sa pagtulong na sa Ginoo. Yukbo ta ni Bishop Emilio Bataclan. Ngayang base Paris ang Mabulo. St. Joseph. Yeah, yes, sa St. Joseph Paris, Mabulo. O anasan siya magpahuway sa Seminario Mayor de San Carlos. Ngayang ito, pasalamat ni Brad Dodong Lemsua, ng atong presidente sa Cebu Catholic Television Network, nga siya gayon nagsugod. O giyang ipalungtad siya mga sakripisyo, pagampo, o bisan pagasto. O na yung mga improvement sa mas digital nga maabot na ta sa lalay mga nasod sa kalibutan ng atong tulumanon sa Cebu Catholic Television Network. Salamat ta sa atong Pangu Brad Dodong Lemsua, Iagapika Sister Dayan o mga members of the staff Cebu Catholic Television Network. O gato sa greeting sa atong mga kaigsunan, lalayang dapit nga maabot sa atong pasundayag sa katinawan sa pagtuo sa CCTN, Cebu Catholic Television Network. Ya, dungog ato sa kalipay kay doon natay mga musalmot sa atong tulumanon. Usan ini mo si Brad Rudy Rekasa, ang the man masters the conflict of the Bible and he offers many problems of the Bible. Muna nga mahimutang, malipay sa tanga, kadungog ta ni Brad Rudy Rekasa. O niya, usap sa kuyog na to, si Brad John Porca, nandang itong kauban. O tigsabwag, tigpanalipod sa balaang pagtuo. O niya, unahon na to, si Brad Rudy Rekasa, the conflictor. Bitaw, siya, nakakablang na siya mga gasumpake sa Biblia nga iyang iduso, isango na to.
Pasig maumudag dito katukod ining mga abilidad ni Brad Roddy with due respect to him. Roddy Rakasa. Salamat, Brad Sok. Ug may hapon sa tanan tong mga televiewers kutob sa maabot ni Imong Sibya, labi na gyud diha sa Barangay Ermita, Carbon Market. Nila ni Genesis and Veronica Rakasa, si Brother Erwin Gukong, og ni Flory Abanto. Maayong paglantaw ka na itong tanan. Karon, Brad Sok, aritas pala ang kasulatan din sa Kaalam 1:14. God created everything so that it might continue to exist. And everything He created is wholesome good. Gibuhat sa Dios ang tanan aron magpadayon kini. Ug ang tanang butang nga iyang gibuhat maayo. Kaalam 1:14. Tinaw kayo ang tanang butang nga gibuhat sa Dios pulos gyud maayo. Sa Isaiah 9:6, sa maayong balita Biblia nagkanayon. Natawo alang kanato ang usa ka bata ug siya ang magmando sa tanan ug nganlan siya Dios nga gamhanan, amahan hangtod sa kangturan ug prinsipe sa kalinaw. Isaiah 9:6, klaro kayo nga usa ka bata mataw nga si Jesucristo nganlan na siya prinsipe sa pagkigdait o prinsipe sa kalinaw. Sa Mateo 10:34, mingon si Jesucristo, ayaw kamu paghuna-huna na mianhi ako aron padalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala kundili espada. Unsa giingon ni Jesucristo? Wa ko mo ani og kalinaw. Ang akong gianhi magkabangi ang amahan batok sa iyang anak lalaki o sa iyang inahan batok sa iyang anak nga babae. Akong pangutana ani Brad Sok. Unsa man pag reconcile ani Brad Sok nga nagkasungi man ni Brad Sok, palihog ko na magpatinaw ani Brad Sok. Salamat kay Brad Roddy sa imong pagbutiag, pagpadayag sa mga bahin sa Biblia. Nga ipaminaw na to makaingon ta na gyud ay panagsumpake sa Sagrada Scriptura kon Biblia. Unya yera man sa ning gibasa ni Brad Roddy. Ngutan na siya nganong nagsumpake man eh. Kay ang iyang gipahayag kining Isaiah 9:6, usa ka batang lalaki gihatag ani kanato unya pagatawgon siya amahan nga walay katapusan, prinsipe sa pagkigdait o pagatawgon Dios nga gamhanan. Unya ang pagutana kay prinsipe man sa pagkigdait, kalinaw o pakigsabtanay mo iyang bandila sa pakigdait. Pero naman sa'yo mabasa lagi sa Biblia matod pa ni Brad Roddy sa San Mateo 10:34. Ganingon man si Jesus, wa mo kumuan ni pagdag kalinaw. Wa kumuan ni pagdag pakigdait. Kundili ang panagsumpake ay kay ngani doon ay mga ginikanan nga supak sa mga anak. Ang mga anak supak sa ginikanan. Niya mao ni usaw na to ni pagtulay, paghusay. Kung dili ta makakita sa kining katuyuan og tumong si gisulti ni Kristo, pareha kini nang nagsumpake. Dira mo tagtag usa ka analogy, maingon nato nga kining pasumbingay or metaphorical expression nga ang doktor igsood niya sa operation room. Nagdaha siya o scalpel, labaha ba? Kaya iya laging kuhaon ng tumor nga bumubuto na naa sa sud sa lawas tao. Muna nga tao makakita ang tap-tap ng doktor niya, gadaan ng scalpel kuyawan. Muihaw gining doktora na. So muna nga, human sa pangandam, sama sa anesthesia, nga murag makatuog na ang pasyente, wala ay buot, hiwa na yung doktor. Masama yung hiwa, kadtong masakiton nga bahin sa lawas, iyang kuhaon. So nakigaway siya, wa siya pakigdait o kalinaw, niya itong tumor, nga naghulgas kamatayon sa pasyente. Doon na siya pakigdait sa pasyente kay
o panalanginan sa mayong resulta ang pasyente mamaayo man, makatindog na, nawa na itong kangulngol o kasakit o hulga sa kamatayon. Manang we can distinguish the intent and the action of the physician. Ang ato makita, marag ihaon yun ang pasyente, pero ang intent mao ang pag-ayo sa pasyente. Mao na ang atong Ginoong Isus sa maniana. Nga wa siya magdag kalina o pakigdait sa sala. Ug sa tag-iya sa sala ang maong yawa. Wa siya pakigdait sa kadautan. Gusto siya mubuntog sa kadautan. Gusto siyang muayo sa sakit sa katilingban. Pinagi siya mga pulong. Nagitawag sa daong espada. Hait pa si espada ang duway suwam. Ato rin ang mabasa sa Hebrewanon 4:12. Namingon si San Pablo, ang pung sa Diyos, mait pa si espada ang duway suwam. Na kini maghimo sa pagbahin. Buto sa buto na ito, mabahin ang kamatuuran o kasaypanan. So, mausad ang tuyo sa pagdas, doktor o scalpel kung labaha, aron makuha, matangtang mabahin o magawas ang makamatay nga sakit, ang tumor sa mga pasyente. So, wa siya pakigdait sa sala o siyawa. O gani, sa balang kasulatan, ingo si Jesus ay mo kahadlok kay I won against Satan. I have the victory over him. Ayaw mo kadlok kay gidaog ko si Satanas o mapildi ko siya kanunay. Sa ito pa, naari ay ang tuyo ni Kristo ang pakig-away ni Satanas aron makadawata o kalinaw. So, muna nga, wa siya'y pakigdait ni Satanas. Wa siya'y pakigdait sa sala. Sa mas doktor, huwag pakigdait sa sakit sa mga masakiton ng operahan niya. O niya lagi ang kamatuuran na ang musangka ng kasaypanan. At ang mabasa sa libro ni Propeta Isaias, Uluhan 65, niya versikulo 16, ang Diyos mo ang kamatuuran. O niya kay siya man ang kamatuuran, ang yawa sa nagda o kadautan o kasaypanan. Mabasa na ito sa sulat o ebanghilyong giaso ni San Juan Uluhan 8:44 nga ang yawa mo'y amahan sa kabakakan o kabalit pagbalit at sa kamatuuran. So, mo na may tabo nga panalitan ang mga ginikanan, kasagaran giyon na malandong nagtuon, mutudlo sa mga anak unsay ang ay buhaton og likayan, pero ang mga anak nga kanunay na sang nag-inom og tablitas sa kasaypanan, sige nagtumar og kapsula sa kadautan, kay tuan na magyambungad sa mga kalingawan og sa mga modern gadgets, ang musukol na sa ginikanan. Pero lagi sa tantong panagsagna sa sangka sa kahayag og kagitgit mo daw maginang kahayag. Marang mga ginikanan ang lagi ang ay gintahuron bisan pa supakon og mabahin. Mabasa na nato sa San Juan Uluhan City versikulo 23 nga may naminaw kang Isus nga naana sila sa pagtulunan nga ilang nakatunan sa Judaismo, maglingo-lingo og musupa kaniya samtang kadtong mga tao nga mituo nga si Isus gipadala sa amahan nga nagdag pagtulunan sa Juan City 16 mingon si Isus, wa man kumuanhi aron pagtudlo sa akong pagtulunan. Ang pagtulunan nga akong itudlo, gikan sa akong amahan. San Juan City, 16. So, tungo ni Ana, tudlo si Jesus sa pagtulunan gikan sa amahan, pero ang uban, nagtumpi na ang mga pagtulunan ni Satanas, may pagkabahin. Mara mabasa na to sa San Juan City, 43. Kantong naminaw ni Kristo, nabahin. Kaya di ay nihabig sa pagtulunan sa Judaismo, diya siya ni Habig sa pagtulunan na gitudlo ni Kristo Jesus. So, muna ang explanation, Brad Rudy, nga kundita kakita sa the intent and the instrument kaingunta nga wa
di ay magkasinabot ning utok sa atong Ginoo Jesus, kay siya prinsipis pagigdait, pero wa di pagigdait, wa'y kalinaw. So, na-explain na nato ang kahulugan niya na by way of telling you the analogy o pasumbingay sa doktor o kang iyang scalpel o kang pasyente. Salamat kay Brad Rudy sa imong may pangutana o niya mo lantaw ta sa mga kaigsunan nato o ato sang hatag ninyo si Brad June Purka. Salamat. Sige, John. Salamat, Brad Chuk, o mayong hapon. Ya, mayong hapon sa tanan nga nagsunod aning kuan na labi na ni Brad Rudy Rakasa o atong mga kaubanan. Mayong hapon sa tanan niya. Ato sa mga salamat, labi na sa maabot Agosto 20, ang namin project ni Bishop Palma niya, pinagi ni Reverendo Minundo, Marlito Minundo, nga magtanong mo, kahoy ana sa Toledo City sa umabot Agosto 20. So, sayo ang misa, alas 4, para sa mong biyahe nga tumog sa kay Boss niya. Ato sa mga pasalamat nila ni Nulinggo, o ni Monsignor Kasarin, magsunod din ang programa Katinawan sa Pagtuo ni Sisten niya. Ato sa mga pasalamat sa atong mga atong pag-Bible studyhan di Asmarigundon nga sila sa nagsunod ni ini niya. Sunod si Mana siguro ta mabalik na po dang atong mga kaliwkan niya. So ang kampo lang kita nga huwag makakulian ang atong magpadayon niya punta din sa atong panudlo kining pagtulunan nga iya sa Ginoo din sa Simbahang Katoliko. Ako pangutan na Brad Chok, pasukad na ko niya sa kanang kining giingon nga kining pulong Trinity kon Trinidad, Santissima Trinidad sa Katoliko sa Konsilyo sa Nicaea sa 325 Anno Domini ang doktrina nga si Jesus Diyos niya ang konsilyo sa kanang Constantinopla sa 381 Anno Domini ang Espiritu Santo Diyos. Nya wa man tay mabasa din he bahin sa tulo ka persona nga ang Diyos. Tulo na Diyos ani mao ni Brad Chok. Nya wa man tay mabasa din sa Biblia nga tulo ka persona. So kinahang nagpatin-aw ni Brad Chok. Salamat kay Brad John sa imong may nga pangutana kay usani sa mga laom nga pagtulunan sa balaang kasulatan. Ngobit ay hinungdan nga ang fundamental sa Catholic dogma ni paibawa ka nato. Nga kung ang tao, pasagdan lang siyang kugalingon, o niya musang kaasad sa mga pangutok sa mga makinadmanon, mga malante po kasalabutan, mga tao nga gibaid kanunay ng ilang mga katakos sa mga kinadman sa kalibutan. So magkasangka na niya, di na kinamagdaog. Muna hinungdan nga, usa sa mga dogmatic teachings of the Catholic Church, nagingon nga sa fundamentals Catholic dogma ang mga tao, mabut yun ang panagsangka sa espadas mga tanungan. Ang uban mga gibang na lang ng mga espadas sa ilang katarungan, wapag yung magdaog. So, ang Santa Iglesia Katolika na yun, we are gifted by God of the divine revelation that contains the fact and the truth of God that can never be defined. Sabi ni siya pa nga, ang Ginoo nagkasa ka nato, nining ngalan na to divine revelation, mga langit nung pinadayag, nga gibuga o gihatag sa Ginoo pinagi sa Biblia, balaang kasulatan, o sa apostolikanhong tradisyon. Diyan sa Christian Community Bible sa Sirach, Kapitulo 34, Versikulo 8. Gingon nga ang pulong sa Diyos maong labing hingpit nga kamatuoran o labing dako sa tanang kaalam. Meaning, among the class and debates, discussions, and these debates become endless. Di kin magdaog. Pero bisan sa mga makinadmanon nga hayat kay salabutan o gamhanan kay pangutok, kung makatagbo sila sa divine revelation, aw, saludo sila. Nga naman kay dili naman ni kinadman nga bunga sa gibaid nga kaibaw
nga mulantong ngadto sa sukaranan sa ilang conviction o pagsabot. Mga nga naas ba lang kasulatan? Jeremias 44:28, nagayon ang Ginoo, nga kung magkatandi ang pulong sa tao, pulong sa Diyos. O niya, sa maong panagtandi sa pulong sa Diyos, pulong sa tao, palabihan ako mga pulong. Labaw kaysa pulong sa tao. Kaya ang pulong sa tao, masayop. Nasa suwat ni San Pablo sa Tagaroma, Kapitulo 3, versikulo 4, kasagaran o makadaghan, nasayop ang tao. Mamakak ang tao. Pero ang Diyos, dili masayop. Nasa Deuteronomio 32:4, hingpit ang paagi sa Diyos. Ug ang Diyos, dili makasala. Muna nga, mo sangko na kita karon nga, with that class and somewhat daring to understand the fullness of the Holy Trinity, which we cannot. Kahit kaalam man eh, tao versus kaalam sa Diyos. Hebo na to ng Santissima Trinidad gikas kasulatan. Masa na to nga diya sa balang kasulatan gitudlo ng nagpadayag yung amahan nga to ni Abraham. Sa nagpanuigo na si Abraham og 99 nagpadayag ang Diyos kaniya, mingon ang Diyos, ako ang labing makagagahong na Diyos. I am the Almighty God. So, kita na ito nga ang Diyos ang mga nagpadayag nga siya, Diyos. Almighty, all-powerful. O tanan nga suma siyang mahimo, dili batok sa katarungan, buhato niya. Because he is God. Yato sang napasa nga si Kristo, kaya ilang ang gipangita nga doon na ba'y mabasa sa Biblia nga si Kristo ni angkon nga siya, Diyos. Doon na. Nana sa Pinadayag Kapitulo 22:13-16. Pinadayag, Kapitulo 22:13-16. Ako ang Alpha Omega. Ako si Jesus. Nagamando ko sa akong anghel. So, Jesus Christ reveals that He is the Alpha and Omega, the beginning and the end of all creatures. But God Himself has no beginning and no end. Nana sa 1 Timoteo 6:16. Ang Diyos nga nagpuyo sa kahayag nga dili maduol. Ang Diyos nga way sinugdan o way katapusan. Ang Diyos dili mamatay. So, balik ko na to nga si Jesus miangkon nga siya Alpha Omega. Musibog tagamay, Pinadayag 21:6, mingon, ako maghatag kanimo nga mananaog sa tubig nga way pagkahubas. Tubig sa kinabuhi. Ako ang Alpha Omega. Maumunay si Jesus. O siya nga mananaog, mahimong akong anak. O ako, mao ang iyang Diyos. So, di mo duklaro nga si Jesus ditugan nga siya Diyos. Word of mouth from Christ Himself. O na nga, 1 Pedro 2:21, ang Ginoong Jesus, way bakak nga miguwa siyang baba, siyang kamaturan. So, tuhoan na to, nga si Kristo miyangkon nga siya Diyos. How about the Holy Spirit? Nga masin mabasa na to. Sa Roma, Buhat sa mga Apostoli 5:4-5, mingon San Pedro, Ananias, o Safera, na makakmo si Espiritu Santo, dili tao inyo gibakakan, kundili Diyos. Ania nasad, nga si San Pedro may introduce, nga ang Espiritu Santo, dili tao, kundili Diyos. Muna nga, asa na ito makita aning Trinidad, kining tulosa, tulong usa, usang tulo. Nasa 1 Juan 5:7-8. Tulong naghatag kapanghimatuoran sa langit. Ang Amahan, ang pulong amo si Kristo, o ang Espiritu Santo, o kining tuo usara. Santiago 2:19, ayaw po tuog daghang Diyos. Usara ang Diyos. Usara ang Diyos, pero na may nakita na ito nga tulog. Ang Amahan Diyos, ang Anak Diyos, si Kristo, ang Espiritu Santo Diyos. Yung sama na ito pag ritukin ini. Dagantag mga analogies kung mga gitandi nga ron masabta na ito. Pare sa adlaw, Sun.
dunay kainit, dunay kahayag, dunay kulor. Pero usara ka adlaw. Di ka kaingon og tuo ka adlaw. Pareha sa dagkong laod, Pacific Ocean, ang Indian Ocean, Atlantic Ocean, ilabihan ka dagko nga mga laod, tulo. Pero usara gyud lang pagkadagat. Di ka makaingon nga ang dagat sa Pacific Ocean lahi sa dagat sa Atlantic Ocean. Parehang parat. So, tulong o sara. Ang atong kalak, the faculties of our soul, intellect to know what is right and wrong, the free will, the power to choose, and memory. Natay panumduman, natay salabutan, natay kagawasan sa pagbuhat. So, muna yung nganlan of the faculties of the soul. Pero o sara ka kalak, pero doon ito ka faculties. Pareana ang Santissima Trinidad. Usara kapag ka Diyos, pero na ito ka balaang persona nga naghupot sa walay sinugdan nga kagahuman sa pagka-Diyos. So that is the Holy Trinity. Tulong usara. So, ingon lang niya na nga kung mo sungsung ta ginamit atong pangatarungan pagsabot sa Santissima Trinidad, dilibay mo. Kinalan ta mo saludo sa pulong sa Ginoo kay ang iyang pulong dili masayo. Muna itong paambit sa mayang pangutana ni Brad John Porca may tungod sa Holy Trinity o si Brad Rudy ato sang sa pigad kay gadani sa kakwadirno ng pangutana. Brad Rudy. Salamat pag-usa Brad Sok o dito lang ko sa pangutana Brad Sok din sa Biblia anak sa panultihon 15:19. When good people pray, God listen. But he ignored those who are evil. Patalinghugan sa Ginoo ang pag-ampo sa taong matarong, apan dili niya tagdon ang mga daotan. Panultihon 15:19. Unsa di ay? Dili tagdon sa Diyos ang pag-ampo sa mga taong daotan, apan patalinghugan niya ang pag-ampo sa taong matarong. Sa Mateo 6:8, sa maayong balita Biblia nagkanayon, ang inyong amahan nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamu mangayo kaniya. Mateo 6:8, bisag dili pa mo mangayo sa inyong amahan, nasayod na siya ng daan sa inyong gikinahanglan. Sa Hebreanon 12:6, disiplinahon sa Diyos ang tanan nga iyang gigugma. Kastiguhon sa Diyos ang tanan niyang anak nga iyang giila. Ang akong pangutana ni Basok, unsa may buot ipasabot ani Belsog nga disiplinahon man sa Dios ang iyang giilang nga mga anak? Paliho ko nung kagpatinaw ani Belsog. Salamat kay Brother Rudy si mong mayo nga pangutana nga kining panultihon 15:19 Proverbs 15:19 nangingon ang Ginoo nga iyang paminawon ang mga pangilyupo ug pagampo sa mga buutan nga tao. Pero iyang isalikway o di niya paminawon pagampo sa mga makasasa. Niya, isundan ni Brother Rudy nga kining na may mga tao nga nangayo. Pero pag ganyan mga yun, iba ko nang daan ng Ginoo. Niya, sa dosi size, Hebrano dosi size, iyag yung pantunon ang mga pinangga niyang mga anak. So, kini ang pangutana nga maingon na ito nga doon ay gisukaran nga munahon na si Brad Rudy Racasa nga di gyud ay paminaw ni mga daotan. Yan iba ako namang Ginoo kung siya unahuna ni mga daotan, di niya paminaw. Pero naman lagi daotan nga gipaminaw si Ginoo Brad Rudy na sa kining San Lucas 18:1-4. Nga doon ay duha katawang nagampo ang usa maniningils buhis kolektor tax collector, renowned of the evil doings and abuses done upon the poor, exacting forcibly taxes. So, giisip nga public enemy ang usa ka maniningil sa buhis sa naong sa katilingban kaaway nila, public enemy. So, lautan. Pero nga naman nga Brother Rudy Diaz Timplo, ang maniningil sa buhis nga di lang kay taos gawas kay di siya takos musuod niya doon ay usa ka
Parisiyo nga nag-ampo, ako buutan, wakoy mansa, puasa ko, naglimos ko. Niyo nang Ginoo, nining duha katawang nag-ampo, ang makasasala katong maniningil sa buwis, niingon Ginoo, dungga yung taon ko. Di ko takos na mga liupo ni mo kaya di ko angay sa ko ka makasasa. Ngayo ko si mong kaluoy. Nga naman niingon man si Jesus, nining duha ka taong nag-ampo, kantong tao nga nagpasiatab siyang mga mayang buhat, waman daiga si Ginoo. Ang kantunong taong makasasala nga nang liupo sa pasaylo niya si Ginoo, gidungog to. Kaya mapuabisanon man siya. So, ingon ta nga, ingon, kontrahan si Ginoo taong makasasala, waman nagiging amigo, mino, kantunong buutan. Wala mo na may guha bitaw katong taong umuta na kita si Ginoo nga Pharisee sa ito pa nagpakaroon yung nun kaya Ginoo na ibang mga suod sa itong kalag nga na ay mga bahens kalag na ito nga nagkalupati sa kasalanan pero siya buutan ko Ginoo na so muna ang daily gustong Ginoo sa pagampo sa matarong nga maghuna-huna niya na nga siya matarong daily mababisanon ipahibo siya. So, kung saan ay ka makasasala, bisag kung saan niya kadautan, dunggun des Ginoo kang una niya pangayon ang pasaylo siyang sala. Una po siya mga laing paborba. Unaha o sana dong mang pagpakiguli ka na ako aron nga ang imong ipangayo uban ako nang ipakapin. Unaha sa nga magpaubos kang mga pasaylo. So, muna, brother, nga ang unahuna na sa Diyos nga bisan ang makasasala kining dili angay dunggon pero kung mangayo na ganit pasaylo sa sala din na balibaran sa Ginoo. Pero katong matarong nga nagpasiatab lang siyang kagalingon, di ba kung ginugun sa siya, wahin doon dungga. Ang mensahe, katong magapataas si paubos. Ang nagpaubos si pataas. So muna ang sistema o punahuna nga nasuhat sa Biblia sa paagi sa Ginoo. Muna nga ito yung katubag sa may pukutana, ni Brad Rudy Rekasa, pero doon na pamantay mga mainugdanon kayong pinumdum mga takos na itong paminaon o glantaon para doon na tayo mapupo alang sa itong kayuhan. Ato sa na yung paminaon ng mga mainugdanon kayong pebaho, karoon na yun. The beauty of the Philippines. With Philippine Airlines, the country's flag carrier. The airline that lets you feel the warmth of the nation. Mabuhay! Ako si Mr. Rudy Romares, electrical subcontractor ng maong building. Kaniadto nga wala pa kong mugamit ungkoy sakit akong tuhod, i-blackdown ako. Akong mga lutaha, no? Labi na gikan ta sa overtime. Di sa ko ganahan mo kaon, nindot na ang resulta kay karon mo agay ta sa rampa diha, no? Mag-blackdown ra ko. Mga batan-on nga mauwahi na akong blackdown kay kusog na ko mulakaw tungod sa paggamit nako sa koy. So ay mugamit sa koy kay nindot ka ang resulta. Dagang kay salamat sa koy. Herbal capsule, barato na, epektibo pa. Koy Herbal Capsule.
Maigsun balik ta sa atong tulumanon nga atong katinawan sa pagtuong Katoliko. Ya, doon na sa tayong mga greetings sa atong mga higala o social concern sa Talisay City nga naninguha gyud ang LGUs, Local Government Unit Elected Officials, matanong mayor si Mayor Gerald Anthony Gulyas Jr., Samsam Gulyas, nga naghansad o gipangandam o gihimo o nangahimo alang sa pagtagad o pagalagan sa atong mga kaingsunan sa Talisay City of Cebu. Ang mga pagharong sa pulga nining Delta variant niya na sa coronavirus COVID-19. Daghan ang mga pagi sama sa isolation, mga tambal, mga cylinder of oxygen na matabang na yun. Gimo sa itong mayor niya. Mga daan nga naguba pinagi sa mga kusog kayong bagyo o usap mga baha. Ayo sa labing madali karong panahon na ang mayor naghimo niya na. Niya tinabangan sa atong Vice Mayor, Dr. Alan Bukaw, Vice Mayor, nga nailasad siyang kaligdong o very supportive sa mayor. Malamon o matinabangon sa makabos, Vice Mayor Alan Bukaw. Ang mga ordinansa, resolutions nga gikinanglan sa mayor, support din sa Vice Mayor o ban sa mga konsyalis, City Councilor sama nila ni Ricky Asnar, sila si Rudy Cabigas, si atong mga pinanggam mga male councilors, si Rabaya Ferde, Gail Restauro, Lister Daan, Jujo Bacaltos, niya sa mga lady councilors, si Honorable Yiyin Bukaw, Honorable Magde De La Torre, Honorable Sifina Kudyal, Honorable Ophelia Ilanan. So, hugpong giusa sa pagtubag dayon sa pakinanglan pagalagad sa makabusta Talisay. So, muna itong social concern, salamat ang LGU sa Talisay wa pa masyak o magsinikhanay sa makapasong ingnot o dangilag sa politika. Bisa pa maabot ang eleksyon. Praise God nga wala pa himo niya na. Nya, kini karoon ato sang matagad ang atong usas mga serious Catholic Charismatic Youth Groups nga nailasan nga sarang na makapaambit sa mga tema ang kinaglan may bawaan gika sa Sagrada Scriptura. Nya si Carlo Badenas. Mayong hapon kanimo Brad Sof Fernandez o may gabi agad nining atong maabta nining atong tulmanon ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Unya sa di pa ko mangutana Brad Sof, greetings nako kanunay sa atong kauban si Brad Michael Cabonilas o ni Brad Mario Agbo sa taga Cordoba. O wala sa siya ipo as Brad Sof nagtan-aw siya nato si Hermes Luina watching from Calbayog City Samar. Mayong pagtanaw ni mo diha Brad Herms. Brad Sok, ang akong pangutan na Brad Sok, bahin nining giingon sa mga Seventh Day Adventist. Sa ilang programa Brad Sok, bahin aning Lord's Day nga mao ang Domingo. Ilan nining gibirahan pag-ayo Brad Sok kining atong paghatag o pagdoktrina nato nga kining Domingo gitawag og Lord's Day. Kay ilang gikutlo Brad Sok kining libro nato nga ginganlag Historia Ecclesiastica pahina 739. Nga nag-ingon dito Brad Sok nga ang pagtawag sa Lord's Day sa adlawng Domingo ni adto lamang 325. Matod pa nila Brad Sok nga kini din pagtawag nato nga kining Domingo nga Lord's Day ang Domingo nagsugod lamang ni atong 325 AD. Sa wa pa diyang 325 AD Brad Sok, wala juden ilhas mga apostol nga kanang Domingo mao ang Lord's Day. Palihog di ko pagpatinaw Brad Sok nga dito ra di nagsugod ang pagtawag sa Domingo nga Lord's Day. Palihog ko patinaw Sok. Ang atong katinawan yana, sa wa pa mabot ang mga invaders Espanyol, mga katsila nga yani og milusad ka na to, dihan ning kapuluan, islands, din sa Asia. O pa nga. Pero pagabot na sa mga katsila, 1521, sa diha nga
nihimo sila sa paglusad o pag-ugbok sa ilang bandila o mitawag na sa maong kapuluan nga in honor of the King of Spain, si Felipe. Maringan lang tawag Filipinas. So, di na nagpasabot nga diyan na ni Mutungha ang kapuluan sa pag-abot sa tuig 1521. Dili na mao. That just to be officially or to be declared officially that was 1521 or the span of years, the stay of the Spanish invaders. So, sayop nga, nahuna-huna nga, diha na Mutungha ning kapuluan pag-abot sa 1521, diha na nandaan. Sama niya na nga, kining pagpadayag nga kining Lord's Day, Deus Domine, kamatod pa sa Konsilyo sa Nicaea tuig 325 Anno Domine, ang iyan ang pag-opisyal pagpadayag. Nga no kay niyadtong panahon na mga slaves, mga mag-uuma, mga yanong mga mamumuo, huway pa huway. Pitugyon kaadlaw nga trabaho. So ang hari, si Constantino naghuna-huna nga in honor of the faith and religion of his mother, nga si Santa Elena, nga usa ka lunod patay o nagbaga-baga sa kainit sa pagkakatoliko, nga nagpahuway o Domingo. Busa iyang gideklarar nga Domingo ipapahuway sa mga slaves, dili lang kay sa mga harianon o mga dato. Paulay sa sila, aron makasimba sa sila. Diha pagdeklarar 325, pero si San Justino Martir, obispo sa Jerusalem, nga namatay sa mga tuig Sinto Jes o Sinto City, sa lapida sa iyang lubnganan, iyang gibilin nga ipasuwat nga si Jesucristo na ginuog manunubos namatay sa anyo 33. O niya, ang adlaw nga gitawag adlaw nga balaan o sagrado sa Kristohanong pagbakod o pagbarug mao ang adlawng Domingo. Naringan lang na siya Lord's Day, Deus Domine, adlaw sa Ginoo. Pero kanasang pagtawag adlaw sa Ginoo, dili sa naimbinto ni San Justino Martir sa tuig Sinto City o Sinto Jes, una pa kayo sa 325. Naasa na sa Biblia. Sa Biblia nga kinatsila sa Revelasyon, Kapitulo 1, Versikulo 10. Mayon si San Juan Evangelista, nga nadestiro sa isla sa, nga naingon siya, "You fui en el Espiritu en el Día del Domingo. Detrás de mí, hoy, voz, gran voz como trompeta." Nga, kung nato ng binisayon, nadiha ako sa Espiritu sa adlaw nga Domingo. Adlaw sa Ginoo. Luyo ka na ako, nakadungog kong masipa nga tingog sa mas trompeta. Pero sa Ledger English Bible Translation, ang Dia del Domingo, giklaro, say, lain nga ngahan, anak, "I was in the Spirit on the day of the Lord, worshiping. And behind me, I heard a great voice like a trumpet." So, ang sa English, ang Domingo, gibutang dyan ito, Lord's Day, adlaw sa Ginoo. Nga, una pa kayo na sa 325. O sa kanang ingon nga, diha na magsugod o gitawag adlaw sa Ginoo ang Domingo, daily na tinood. Biblically speaking, sa Pinadayag 1, versikulo 10, sa kining Halley's Bible Handbook, by Henry H. Halley sa kaautoridad sa history o usab ilang Bible scholar sa pahina 691 mas may nga itong basahon aron nga makabaton sa tag pagtamod kunun say panghuna-huna sa mga bantugan bisan mga dili nga ni Katoliko sa page 691 akong basahon, na yun din hing, "The Lord's Day, Revelation chapter 1, verse 10, evidently was the first day of the week, Acts chapter 20, verse 7.
1 Corinthians 16 verse 2, the day on which Christians meet for worship in commemoration of the Lord's resurrection, as the seventh day had been kept in commemoration of creation, the first day was set aside to keep forever fresh in minds of the people the story of Jesus' resurrection from the dead. And the most momentous day of all history, the one event that gives meaning on human life. Kung nato na yung binisayon, nga sa pagkabanaw ni Kristo, maunay gipili sa mga matuhon nga Kristiyanos sa pagahin sa ilang pagsimba o pagpahulay, dili na ang Sabado nga mo'y gihimong handumanan sa creation o ipapahulay sa unang panahon. Pero diha sa panahon ni Kristo, ang Domingo na, nganlanlag Lord's Day, kunya magisaulog sa mga Kristiyanos, gikutlo ang buhat 20 Bersikulo City, o gikutlo ang 1 Corinto 16:3 nga matag Domingo, magtigo mga Kristiyanos sa pagsimba, o mo sa panahon pagpanguligta, kayo mo maitigo. So, dili na ang adlong Sabado, ang Domingo na, kiisip nga manungdanon nga handumanan sa kalawasan sa mga tao nga mong pagkabanhaw ni Kristo. Igor na kung ihubad ang isuwat ni Henry Halle sa page 691 siyang libro. Nga nung Domingo gitawag o Lord's Day. Kay mauni ang pagkabanhaw ni Kristo, mauni gipili sa mga Kristohanon, early Christian, nga ilang balaan na pagsimba. O di ka kabasa sa Biblia nga human mabanhaw si Jesus, dunay mga apostoles nga nagpahulay sa Saturday. Repeat, di ka kabasa litra, mabasa nimo nga human mabanhaw si Jesus, dunay apostol nga nagpahulay sa Saturday. Ang ilang isip nga adlaw sa pagtigom o balaan sa pag, nga pagsimba, adlaw sa pagkabanhaw ni Jesus nga maong Domingo. Muna itong tubag sa pangutana ni Brad Carlo Badenas. Nga ito na isunod si Brad John Porca sa iyang pangutana. Kaya salamat Brad Sok. Nga ito sa mga greeting diyan ni Atty. Maninggulo sa Matalom Liti o taga-Matalom nga nagsunod ng programa. So akong pangutana Brad Sok nga nag-ingon din hiling. Naibaw ka ang Katoliko nagtugan nga kiningalan nga gitukod ni Jesus mao ang Iglesia ni Kristo. Religion, Doctrine and Practice, page 329 by Father Casili. Nya SG. Nya unsaon nato ni pag istorya o pag paispikara ni Bracho? Karang libro nga Religion, Doctrine and Practice sinuot sa kapare nga si Padre Francis Casili sa page 329 nga the early Christians call the Church of Christ. Karaang mga Kristohanon sa ilang panahon, gitawag nilang gitukon ni Kristo, nganla nilang Iglesia ni Kristo. Pero kung musibog ka niya na sa pipila ka pages, naigipayag dito. Hence, the Catholic Church was the one founded by Jesus Christ. It is this church that shall be called Church of Christ. Na ito'y pamahayag nga nagpahibaw sa tino ng kahulugan sa pagtawag o Iglesia ni Kristo sa Iglesia niya gitukod. Ang kahulugan, maong ipahayang sa binisaya pa, tungod kay si Kristo man ang nagtukod sa Iglesia Katolika, siya may nagtukod sa Iglesia niya. Munang magkatarunganon nga pagkatawagod kinig Iglesia ni Kristo. Katong gitukod ni Kristo sa New 33. Dili ang bagula nga gitukod nga mga lain-lain mga pundok nga tingali mga 20 kapin ka mga denominations which carry the title Church of Christ. So many. But only one among them that has the fact of history whose today's presence can be traced back to the time of the apostles and Christ. Sa
Encyclopedia Americana, volume 6, page 29. Among so many churches today, only one church, whose origin can be traced back to the time of the apostles and the time of Christ. Sa tanang mga pundok-pundok, mga iglesia karon, o sarang ka-iglesia, ngang iyang karon maganit, balik sa iyang gigikanan sa anyo panahon sa apostolis, anyo 23 sa panahon ni Kristo. So, many churches today, only one, that is the Catholic Church, whose origin can be traced back to the time of Christ. So, klaro na, nga ang maong simbahan nga gingon nga iglesia ni Kristo ang tumong sa nagsuwat si Father Francis Casilli, Catholic priest, dili ang mga bagong natukod nagdaag nga ang iglesia ni Kristo, kundili gadtong gitukod ni Kristo nga maong iglesia Katolika. Mao na ang atong explanation samtang nagkutlo sila niya ng libro nga Religion, Doctrine and Practice by Father Francis Casilli, page 329, iatras lang. Kaya ito ang ditong ipasabot nga kanang iglesia ni Kristo nga iglesia o itong gitukod ni Kristo nga mong iglesia Katolika. Muna ito tungbag sa may pagkisusi ni Brad John Porca. Nunya, kining niya pa man si Carlo Badenas ato sa siyang paminahon. Dagang salamat, Brad Sok. Unya, greetings na ko sa pari Brad Sok sa mga parokya si Father Father Dudong o Father Rinrin. Mayong pagtanaon ng Father. O labi na gayod ni Sister Susie Polvira sa Lapu-Lapu. Brad Sok, ang ako pang utahan na Brad Sok, nagsuka diri sa Lucas 12:50 na migawas diod sa baba ni Jesus. Brad Sok, nag-ingon din ni apan adunay ako'y usa ka bautismo nga igabautismo kanako ug daw hilabihan ang pagkaguol ko hangtod nga matuman kini. Ang akong pangutana na Brad Sok, unsa man kining bautismo, Brad Sok, nga igabautismo ni Kristo kay pirti man niyang guula, Brad Sok, kung muabot na ning bautismo ha. Paliw ko papatin na, Brad Sok, kung unsa ning bautismo ha. Sari po na ito isigutan ng matang sa bautismo yung isigutan. Doon ay naisigutan ng bautismo sa karang tugon. Pero ang nagisigot si San Pablo sa 1 Corinto 10, 1 at 3. Nga ang Diyos, buot sa butang amahan, bunyag, pinagi ni Moises o pinagi sa panganon, tubig sa iyang katawhan. So makita na ito, basa na ito, nga ang Diyos amahan, doon ay bautismo, nagibunyag iyang gidapat sa mga Israelitas, pinagi sa panganon o pinagi sa dagat. Ang buot sa butang katong katawhan sa Israel, nga gigukod sa mga Egyptohanon, kaya gusto nilang balikon ang lang layas ng mga Israelinhon aron mahimugya pong ulipon. Kanya, sa Genesis 12:35-36, mga 500,000 mga lalaki o ipon o kuyog ang mga babae o ang mga bata. So, muto yung ibunyagan, apil ang bata, apil ang mga babae. Kanya, agigamit tubig katong gipandungan sila sa panganod nilatas sa napikas nga dagat puno sa panganod tubig nga nagbuhaga isang para sa mga tao. That was the baptism of God the Father. O niya si Kristo sad nagingon siya nga doon ay bunyag nga iyang gidawat it's not the sacrament but also introducing the Trinity and informing that he was the Messiah the humble one. Kaya iningon mo si Juan Bautista, di man ako'y angay bunyaga ni mo, magtutudlo nga ako bunyag ni mo, ako'y bunyagi, kaya di ko takos gani paghubad sa liston, si mong sapin. Pasag di Juan, nga tumano na itong nasuwat, pagkamatano. So nagpabunyag si Jesus kang Juan Bautista, dili tungod kay doon na siya isa, kundili pagpadayag sa Santissima Trinidad nga nagpakita ang salampate o sisos niya tingog ika sa langit, voice of the Father. Niya nagpaubo si sisos. Yang bunyag sa nisos, mabasa na ito sa kining Juan 4:1-3 nga dito so sa kadapit daghang tubig, namunyag si sisos. Pero dili gid siya mo yung nangunay pagbunyag, kundili ang iya mga tinunan. So doon ay bunyag si sisos. Ganto na sa
San Juan 3:14, si Jesus ang gisgutan ng unay pagpunyag. So doon na po ibunyag si Jesus. Morengan lang na itong baptism at si sacrament. O ganang ingon niya nga, doon na ibunyag nga gikasakit o gikaguol ko kayo pag-abot niya ni. Mauto ang gipasabot niya nga bunyag sa pasiunas pagtubos nga maong kasakitan kamatayon sa cross. That was the baptism that he mentioned nga diya sa Tanamas Gethsemane, nagampo siya sa tuman nga paghalad siyang kinabuhi hangtod nga iyang singot na imong dugo. So that was the baptism pasabot ni Kristo, the suffering, the abominable death upon the cross to manifest His tremendous love for us by dying and death for us. Na San Juan Kapitulo 15, versikulo 13, wa na'y mutupong pa kadako ning gugmaha. Nga na'y gugma magpakamatay, alang siyang gigugma. Christ is speaking, mentioning that passage and truth that is referring upon Himself. Nga iyang ihatag iyang kinabuhi, aron pagtubos, pagluwas ka nato. Nahadlok mga tao, nabalaka mga apostoles. Pero ningon si Jesus, mo kay bao, igatugyan ko kining akong kinabuhi. Aron ilang laglagon, silutan ko sa kamatayon. Kaya may gahomer sa ko pagkuha, pagbalik sa akong kinabuhi on the day of resurrection. Manang gitubos kita ni Kristo, not only by His death, but also by His resurrection. So muna ang meaning sa atong kinabuhi. Sa Juan 3:15, ingon si Jesus, I showed to you, I gave to you the model to be followed. Nagtudlo ko kanyang paningingnan ngayong sundon. Na muna nga magpuyo ta sa kamakanunayon sa pag-ampo, pagsalig sa Diyos. Kutob sa may mo, tinabangan siyang grasya, maglikay ta sa sala, magbuhat ang maayo. Muna ikitubag ni Propeta Ezekiel, maluwas bang makasasala? Oo, maluwas. Kung nang makasasala, mubiya sa sala, magtumanas mga sugo, nagbuhat o mayo, kanang tawana, nakaluwas sa iyang kalag. Mabasa na to sa Ezekiel 18, tudling 27. O kini nga itong tulumanon at itong tapuson sa saka tinguha o pangandoy sa Diyos. Buot siya nga kitang tanan maluwas. Makadangat sa pag-ilas kamatuhuran. O makasunod siyang kinabuhis kamapabsanon. O pagsangko so sa kamalaho tayong pagsunod kaniya para madawat na itong purupurong sa grasya ang kaluwasan. Salamat ko ni Brad Dodong Limso atong presidente sa CCTN. Salamat ko ni Brad Paul Alema sa ka gift of the Lord God to the Catholic Church. Kay kini si Brad Paul usani ka kanhi magsasangyaw o ebanghelista sa saksi ni Jehova. Nagkatuliko umanya masayri ang tinuod nga tinuhuan. Brad Paul Alema, sa daghan kay mga higayon, madapit siya o madungog ninyo ang iyang kinasingkasing matinuurong pagpadayag. From evangelist, he was evangelist of the Saxony Oba, now comes. He is a Catholic evangelizer, Catholic faith defender. Huwag siya nga sa kong kauban, si Brad Rudy Racasa karon din he, Brad Carlo Barinas, Brad John Porca, ni Asad Ohing Abot, si Brad Dennis Abarquez. Salamat sa atong mga technician. At Diyos magapanalangin ka na ito. Tagbo tapuhuni atong tulumanon. Katinawan sa pagtuong Katoliko. Sunod, Martes puhon, way kakulian, kampo ta. Nga mudaog ang kahum o dugo ni Kristo. Nining atong kadlukan nga nagbaha nga hulga sa kamatayon. Delta variant, COVID-19, o atong tumanon ang paglikay. Mask kanunay, face mask, niyang atong distancing, niyang atong kanunay pag sakto nga pahuway, kaugutan nun, prutas, dagadagan o pagadagan pata, physical exercise. Salamat kayo, niya sa ngaan sa kong mga kauban sa Catholic Faith Defenders, o sa kusang pasalamat sa local government unit sa Talisay City of Cebu.
gipanguluhan sa itong mayor, Samsam Gulyas, Vice Mayor Alan Bukaw, o mga councilors. Salamat. Tagbo-tapo.